Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 1. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Kumusta kamong tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson. Panigurua nga ang inyong pagka mainantuson magpadayon aron kamo mahingpit ug dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan ug kaalam, papangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mahigawad. Kay ang Dios mahinatagon ug maluluy-on man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot bisag asa hupya sa hangin. Ang tawo nga ingon niini dili makapaabot nga hatagan sa Dios sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tino nga tumong sa tanan niyang buluhaton. Ang kabus nga igsuon angay malipay kung ang Dios magpauswag kaniya. Ug ang dato nga igsuon kung siya ipaubos sa Dios, kay ang dato mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang siya, mamatay samtang nagkapuliki siya sa iyang mga patigayon. Bulahan ang tawo nga mobarog katiwala sa mga pagsulay, kay iyang pagdaog sa mga pagsulay makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat ug daotan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tawo ganuyon o hayluon sa daotan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon ug manganak og sala. Ug inig kahingkod na sa sala manganak kini og kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo paglimbong, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Iman ikini, minahal kong mga igsuon, kinahanglan nga kamong tanan andam sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti ni dali masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang pagkabot sa matarong tuyo sa Dios. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngil-ad nga batasan ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunoa tumana kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang panagway.
Apan inig pahawa na niya, malimot lang siya dayon sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga nagluwas sa mga tao ug magpadayon sa pagtamod niini ug dili kutob ra diha sa pagpamati kanang tawhana panalanginan sa Dios sa iyang buhaton. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpubong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ido ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangil-ad sa kalibutan. Mao kini ang sulat ni Santiago kapitulo 1.